Nagsulti man ka karon nga nagtuo ba ka nga ang Dios usara? Ang akong pagtuo sa mga apostoles. Pagtuo sa Ay, apostol. sa tipa. Tuman ako. Ang akong pagtuo sa mga apostoles, ka nagtudlo nga usa lamang ang Dios nga mao ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Okay. Tipa. Tuman ako. So, kay ang pagtudlo sa mga apostoles, usa lamang gayud ang Dios. Okay. Time sa lagi. Wa ko'y problema Kaya na. ko lang kasabot. Ulat lang. Niya. Kay gitudlo man sa mga apostoles nga usa lamang ang Dios, mo nang akong gisod kay ang pinakaunang nagtudlo sa Kristohanong pundok nga ang Dios usa lamang, walay lain ang Iglesia Katolika. Ang Seventh-day Adventist o Sabadista, produkto na ni Ellen G. White. Basahon na kung what people need to know. Libro sa mga Sabadista ang gingon. The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. So ako, nagtuog ang usa ni Dios. Dito ko sandig sa mga apostoles. Ang sa imo, nagtuog ka ng usa ni Dios pero dili sandig sa mga apostoles. Duhara ang naas bilya nagtuog Dios. Ang nagtuog Dios, nagtuog ang Kristo. Iya ni Kristo. Og naa po'y nagtuog Dios nga di ang Kristo mo tong demonyo. Ika nagtuog ka. Tama na. Wa ko mag-iyon nga explicar ka diya. Ang akong tuyo nimo tubag pagutara. Wa ka nga ang Dios usara. Iwali ang may malita tibok kalibutan sa tanang nasod. Ang tibok nasod pila 230 ka nasod. Philippines is only one nation divided into three. Ang Diyos sa Israel mao to'y giyong record sa Biblia nga ang Israel the prince of the people of God. Karon ang Diyos sa Israel mao buya itong Diyos dire kay tibok kalibutan man usa na may Diyos. Ang pangutana, ang Diyos nito sa Israel, Diyos ni Abraham, Diyos sa mga Hudyo, usara. Karon ang pangutana. Karon nito magka ikaw usara ka Diyos. Lalo man na pag-abot din sa Davao, kinsa man ang Diyos din kaysa may nagsugo na Diyos na sumara sa Jerusalem. Ang Diyos sa Jerusalem, usara Diyos na ito, diri usara. Ang Diyos sa Jerusalem nagsulti, kadili ka mo magkakaon sa unod sa baboy. Karon, ang isultihan ini, ang iyang katawan. Katong dili katawan, pwede ka og baboy. Pan. Karon ang pangutana, ngaon na magbaboy, nagtudlo na magkaog baboy. Niya. Itudlo ko no, kinsa man ang Diyos ni inyong gilagaran diri nga nagtudlo nga ang baboy pagkauna. Pero tumaga. Okay, tuba. Salamat sa nindot o tawag anang bisag hiwi kung sa gitara pa sintonado pero bisag sintonado ato na ang ngayon. Oh. Sama mo. Niya. Walay Katoliko. Walay pare. Ngenisulti pagkaon mo baboy. Kaya kung kanon mo ng baboy, ubalos na, mamaak na sa imo. Ang gingon, mukaon ka sa ng karne na ipakaon. Apil ng karne sa baboy. Pangutana, kinsa mang Diyos na nagsugo na ipakaon ang tanang karne makaon ilabi ng ibaligya sa merkado. Kinsa mang Diyos ang sugo na katong Diyos sa San Pablo nga mo po'y Diyos nako. Panahon ni mo ang pagpangutana, dili panahon ang pagtubag ni High blood. ang gusto niya, mo niya akong gingon. Ang sige panaway, sige mo ka o baboy. Mo'y unang mainit. Mo'y unang masuko. O siguro sige ka o baboy siguro. High blood. Ha? So, iklaro sa moderator nga, okay? Ang basahon. Okay. Ang gingon sa tos kay Biblia, o na Corinto Kapatologist, verso 25, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga nibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Bisa ko no? Makahimo kamo kita. Makahimo kamo pagkaon
sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado. Pangutana, gibaligya ba ang karne sa pabos merkado? Ano yung pangalan? Gibaligya ba? Sumala, simple ipagkaon dili. O, ikaw na di mo kaon. Kaon ko'y kalamian na. Ano? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.